Nunot sa nasinating pandemya, misaka ang gidaghanon sa mga nakasinati og depresyon, dili lang sa mga hingkod, kundi bisan sa mga bata. Unsay mga timailhan nga na-depress ang usa ka bata ug unsay angay buhaton. Kana ang atong sayran, pinaagi ni ining report. Pagkawalay gana sa kaon o baka pagpasulabi sa pagkaon o overeating, social withdrawal o ang dili pagsalmot sa mga kalihukan sa ubang mga sakop sa pamilya o mga higala, crackiness o irritable o kausaban sa pagkatug o kanunay daw kuwang sa tug o manubrahan sa pagkatug. Pipila lang kini sa mga sintomas nga ang usa ka bata nakasinati og depression. Mato ni Dr. Poriza Trinidad Uñate, past president sa Philippine Society of Child and Adolescent Psychiatry, nga ang kausaban sa daily routine sa mga bata sama sa paggamit og modules inay sa face-to-face classes nakahatag og stress sa mga bata nga misangpot na hinuon sa depresyon sa uban. Ang depression could start sometimes with anxiety. Murag nervyuson sila. And then, di na sila ka-perform. So, if di na sila ka-perform, mag-uol sila. Badlungon pag yung ginikanan, nga nung di ka mao. See, that's how depression starts. Mato ni Dr. Poriza, kung kaniadto mga hingkod ang magpakonsulta kaniya, karon matag simana mo average og 5 ka mga pasyente nga nanag-edad og 6 anyos ngadto sa 19 anyos ang modangop sa iyang klinik uban sa ilang mga ginikanan. Apan gitataw hinuon ni Dr. Poriza nga matabangan man ang mga bata o bisan ang mga hingkod nga nakasinati og depresyon kung mahatagan lang sila sa insaktong pagtagad o baka makapakonsulta sa mga psychiatrist o psychologist. Kay kining human mind, lack of information sometimes, and we dwell on that lack of information, unay kadependensya. Ang atong pagtuo, atong gipabilin sa dili mao. So when they get a professional help, the psychiatrist, the psychologist, social worker, guidance counselor, can explain to them nga, di ba normal ram ng imong gibati, pero mo, ang imong angayan buhaton mauni. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.